Hello guys, na ako na mga guardian kay IOR GBI Guardians kay nag-anniversary na mo. Ilang games kay? Kung kinsay makapuno na guys sa 3 minutes, may mo daw guys. Pinakapuno guys, pinakapuno, may mo daw. Hoy, makabot toy. Abot. Okay, vlog. Ano yung mga IOR GBI Guardians? Mga anniversary. Na-contest may kinsay mapuno ano guys oh. Mapuno. Kinsay mapuno ano guys oh, mga botilya. May mo daw guys. Sokdo na mo na, sokdo. Kinsay mo daw sa 3 minutes. Taas pa kayo guys, taas pa ang oras. 1 minute pa guys, 1 minute pa. Wala, kabot. Hoy! Hoy, mababot ang kabot. Wala, ba't guys? Bro, 1 minute na. 1 minute daw, sino na? Napay 2 minutes na, napay 2 minutes. Okay guys, nalingaw ang iya po ng mga guardians kay IOR GBI Guardians. Balas na yung ganun, balas. Tawag yung ako! Ayaw, pila ang balas! Ayaw, pila ninyong balas! Yabe ang balas. Okay, 1 minute and 30 seconds. Oh, galas. Ayaw nga, pila ako an! Happy kalingaw guys. Balon. Alingaw yung sila hakot, dog bobo. Oh. Ala, banat. Sige, dagan nga, kuhan. May madaog. Ala. Okay, 2 minutes. 1 minute na lang. 2 minutes. Ala. Pamilis na guys. Ala, hapit na guys. Hapit na. Oh. Libo na. Oh. 1,000 ang premium, 1,000. Kuwag 0, 100. Oh. Alingaw na mga... 2 minutes and 20 seconds. Mga bro nako guys, nalingan ng mga bro nako. Allah, lumpadagan. Allah, alumba pa puno guys. Alagaran, sino na? Allah, pautang. Allah, wadwad. Banat guys. Banat. 40 seconds. Okay. Allah. Hapit na guys, hapit na oras. Hapit ng oras. 1 minute and 20 seconds. Oh, gawin na lang.